kaya motor yun? Ini haraman ito mana kali utang plano. Kaing gining tawana, kaling ito utang plano. Ako ni patayan. Gol! Huy! Di na yung motor, da ang play ko. Kawatan ginito ang motor. Huy! Dili na yung motor. Di na ginam-option. Huh! Wala, dalag yung motor yung manok. Huwag kita tumapsi. Daan lagi. Kawatan gitu motor. Tawagan. Tawagan ako sa manok. Uy, tawag man si Boy May. Sakay toyo ni, kung tabagan. Hello, Boy May. Uy! Boy manok! Imong motor gikawat. Anhi diri. Karon dayon. Nah, tako ng problema. Mana ko diya karon, magkita ta. Sige, bulaton ka nga nako. Maayop, ganyan na si Boy manok. Ipaingon na diri. Mga padulong ang motor. Ito, kitaan ko na ako. Sugay padagan. Sus, ako sa problema na. Problema gina. Kasama ko sa mga asawa na. Waray pa naman imong asawa. Isugay itong makibato ito anak. Sud kayo, wala lang yung service ba? Ah, kinahanglan atong itong bulitaon. Report sa barangay. Tara, tara ta. Tara. Manan kita kaya akong nakakita. Uy, asa may gikan yung duwa nga dali man. Asa magagikan? Bos, kawat ang motor. Nah, Nakabantay ka? saan may wala ka ba? Nah, problema gini kasama ko sa mga asawa. Ato mo barangay ron. Manto may barangay. Kuya Kimi, Sige. tara. Yan, kung platter ko. May indication ko, no? Pag-latter ka, mahimo ba na tagaan ko sa imong pangalan, imong address, imong edad, o cellphone number? Sige, sir. Isulat lang, sir. Sige. Mana, sir? So, ngayong gabi, Nag-ibig po, sir. karong urasa, manunya na nawala imong motor. Oo. Anong nawala man imong motor? Nakalimot ko sa loso, sir. Kaya bilis sa motor. Bilis imong motor, man ay kagikan. Editor ko sa balay, sir. Isulat. Tapos, pagbalik nimo, Wala na akong motor. doon na pa kay suspect kung di sa'yo nagkuha sa imong motor. Wala na kayo, sir. Pero na-witness, sir. Nakakita sa motor. Isa may witness. Tara, sir. Ito may witness palig ko butang sa imong pangalan, apelyido, imong edad, o contact number. Ito, witness mo niya. Ito daw nakakita. Yung pagkakuan, nakita mo, dako baglawas, gamay, hiwang, o unsa. Insakto rin sa lawa sir, ang height niya nasa mga 5'5" ang height niya. 5'5", sa taas ng buhok, o natural lang ang buhok niya. Natural, natural lang sir. Natural lang. Sige. So, mo na natong buhaton, no? Sa karong adlaw, kinala nato na magpasista og pulis. Sige, sir. No. Pasalamat pug dako nga naamo diri ikaw komplinan nga nagpasis ka sa barangay o ni imong witness. Basta imong ato bangon mismo pag-abot mismo sa police station nga mo ning niya. Pero dili sure mo at least ito gibuhat na ako mismo for the blatter lang. Okay, sir. Ha? Sige, salamat. Sige, Mayang sir. gabi kanyang tanan. Sige sir, salamat kayo sir. Salamat. Mayang gabi kanyang tanan. Mawala tong duha. Sige, sir. Salamat.